gimana? Manipur gimana?
Arambai Tenggol na. Mayam lay katpado. Sideng ngay na amamam taway na lay diba lay ase maputa para ka pagi. Lay kita ka pagi ako kasi mapam. Imana. Manipur Imana. Arambai Tenggol na. Boy, pati kapna ma. Hindi mana na imana na namin na tabiya dia. Salamat ang nandala. Umuwi siya na. Arambai Tenggol na.